Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among may gugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin paghihapon dinhi sa kahanginan. Salamat sa mga kahigayunan nga imong gihatag nga ang imong pulong madungog mabati sa nakalain-laing dapit sa kalibutan. Ikaw Ginoo magapanalangin niini nga programa ug kini nga estasyon. Panalangin ni usab ang mga tawo nga nagapaminaw. Hinaot pa nga magamhan og mainfluensyahan sa Espiritu Santo ang mga pulong nimo nga ilang ginapaminaw, makahatag untag kahayag sa ilang mga kalag ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo aron usab maandam sa adlaw sa imong paghukom. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among lauman ug tuhoan nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon ang pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, no? Sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, magaiban una ta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. But by the way, this time mag-inusara una ako dinhi sa kahanginan tungod kay si Brother Libby dunay importante nga giasikaso. Nanganak ang iyang anak dinhi niya sa ospital apan dili maayo ang sitwasyon sa bata, so nagkinahanglan gyud ang og mga assessment nila busang mag-inusara ta karon dinhi sa ato nga programa. Apan sa gihapon malipay ko nga kamo ania nagapaminaw nagasunod gihapon niining programa. Well, ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Brother John, kanunay gid mi Brad nga nagsunod aning inyuhang programa. Makapasibot gid ni ang inyuhang programa. Aduna tay daghan nga bag-ong mga butang nga atong madungog bahin sa Ginoo. Salamat nga kini nga programa na himugso dinhi sa kahanginan. Salamat sa imong pagtagad sa akong text si Ron de ini. Okay, daghang salamat Brother Ron, no, sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Ni apatay basahon ay pastor, ang akong bana nagyamar na nga sulayan kuno namo pagbisita ang inyohang simbahan kay wa naman sa gyud pud mi hinuon nagsimba sa among simbahan magtulo na kabuan pastor. Unya kami Christian baya pud mi, niya wa na lang mi nagpadayon og simba kay sa gihapon Domingo manggod mi. Unya dili man na maoy gitudlo sa Ginoo. Okay, salamat. Nga maunay ni santop sa inyong mga huna-huna while nga nagapaminaw mo sa pulong sa Dios, no? Unya mas maayo nga ang nahuna-hunaan sa imuhang kuan, nahuna-hunaan sa imuhang unsa ni imong bana nga mo bisita mo sa simbahan, nindot na nga mga plano, no? Nga kinini ang mo bisita mo sa
simbahan sa Seventh-day Adventist. Unya panahon unya sa inyong pagbisita, palihog i-presentar lang kamo mga listener dinhi sa ato nga programa. Unya ang mga kaigsuonan na aware na sila, nahibalo na sila nga mahitungod sa atong programa kay sila magpaminawan man sa gyud pod, no? Muna nga salamat kaayo. Well, kanini ang niatay masahon pa dinhi. Kanana ang by the way, ayaw usa mo og kuan ha, ayaw mo didto sa kuan ni Brother Libby sa iyahang number pag text tungod kay dili siya maka-entertain ana kay wala siya dinhi karon kay lagi na ay asikaso siya nga importante tungod kay ang iyahang anak nanganak unya dili manggod in town maayo ang estado sa bata so gikinahanglan nila ang pag dubling pag-asikaso, no? Unya ni apatay basahon. Sir, sa gihapon among gisunod gyud ning inyuhang programa, sir. Ang akong ikatulong anak si Richard ingon niya nga ang maayo ani mag suway tag simba unya mangayo ta og Bible. Pwede ba na, sir? Yes, pwede. Og kuan kanana ang mobisita mo simbahan mangayo mo Bible dili lang gyud ko kapaniguro nga ang simbahan dunay available nga Biblia. Pero ang tanang mga miyembro, mga inyong mahasalamuha diha sa simbahan, naa ginay mga Biblia kay halos ang tanang miyembro kada usa sa Seventh-day Adventist na ay Biblia gyud. Babae man o lalaki bisan pa ang mga bata. Pero og unsa man gani, tiksik ko dire pahibalo ako kay aron nga makapadala ko dinha og Biblia. Nya salamat kaayo sa imong anak nga si Richard nga naghangyo nga mobisitag simba. Unya kanana ang kuan kanini ang mangayo og Biblia. Okay, go, no? Ato na nga tagaan og kahigayunan unya ni apatay kuan ni natoy kuan diri na atoy kanini ang text diri nga ato nga nakuang kaganina gikan sa kang Hill Tugahan, no? Asa na ba to ang kuan? Asa na ba to ang kanana ang ato ning kuano ni ato ning tan-aw ni, no? Kang Hill Tugahan na ato siya gitext nato nga naay nagtambong sa ilahang crusade nga usa sa ato nga mga listener, no? Sunod na lang siguro tong gabi idadin ako tan-aw ko nagbasa kay nag-inusara ra ko dire unya maglisod ko pag pangita. Well, padayunan tani pagbasa. Sir, pangutana man ni, so dili lang usa nato ni tagaan og kuan na ang kuano kay naay nagpaluap sa atong gihisgutan kaganinang buntag, no? Namo nay ato nga kuan doon na gid tay instant kanana ang reaction good may tungod ni anang mga kuan ba kana bang reaction pod nila, immediate reaction pod sa ilahang nadungog og nabati sa atong hisgutan at the time. Okay, hinaapatay basahon. Sir, kana si Loor nagpagawas ra pud na sa iyahang huna-huna o iyahang baruganan kaso lang sayop lang kay dili man na gipruiba sa Biblia ang iyahang mga huna-huna. Salamat, sir. Okay, salamat pod, no, sa imuhang inunta reaksyon, no, imong reaksyon. Okay. Sa dili pata mo irog ngadto sa unahan sa paghatag ug pagpasabot ni ini karong reaksyon sa atong gisgutan kaganinang buntag ato sa ning tan-aw nini ang ato ang monitor aron ta nga makahibaw ani og diini gikan ng atong mga pinalangga nga atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Okay, ato ning tan-aw ni. Okay. Okay. Ato sa ning kuan ni natay daghang mga kuan daghang mga message, no? Okay, ni si Ronilo Itang maayong gabi na usab kaninyo Brother John.
og Kuya Libby ug maingon sab sa mga kaigsuonan nga tigpaminaw ug sa mga nag-view ni ini nga programa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Okay, daghang salamat. God bless po nimo si Brother Ronilo Itang. Ingat ka din ha sa Saudi Arabia. Niya si Ilse Pitugo. Maayong gabiin ninyo diha, Brad. Ako di ay i-great sila Manoy Paul Flores nga taga Barangay Laaw Sitio Imak nga kanunay nagapaminaw kada gabi og daghang salamat. Daghang salamat Sister Ilse Pitugo nya lipay sa ni Brad Paul Flores nga diha sa Barangay Laaw Sitio Imak nga kada gabi igid naminaw sa atong programa. Niya pod si Sister Crystal Lyon na itulo ka kamot nga nagpray og tulo ka hard. Daghang salamat sa inyong mga pag-ampo og paghigugma ini nga programa. Niya si Rose Ochia, maayong hapon Bra John. Niya na itulo ka hard. So maayong hapon sad no Sister Rosie Ochia. Niya si Rubas Woody, maayong gabiid dika Kuya John. Okay, maayong gabi ipod no. Niya si Richard Velarde Berden Velarde, may gabi mga kapaglaom ha nagnanukad ni si Brother Richard dito sa Toronto, Canada no. Niya si Ila Lipalam unya maayong gabi kaninyo Kuya Libby, Kuya John. Niya naikamot nga nagpray. Salamat no. Unya ato paninga kuan ato paninga basahon niya si Erlinda Istaura. Ano naman Erlinda Istaura ni asa. Okay. Good evening everyone and God bless. Good evening. Ni si Rose Uchia kami sa Brajon. Nabunyagan nami tibuok pamilya usa ka mga nakapadasig sa amoa. Salamat. Okay, nindot na Sister Rose Uchia nga nabautismuhan na mo no. Unya ni Riverside FM Cebu 93.2 MHz on air na dire mga brado. Salamat sa inyo diha mga sir sa inyong kaaktibo sa atong programa. Nya kumusta mong tanan diha? Kumusta sad ni Pastor Joel Tirana? Nya ni asad si Milyud sila Sol na duha ka heart. Unya gipatong ani kamot nga nagpraise kilid na i-heart pod. Salamat sa inyong gugma ug mga pag-ampo. Niya si Brother Rodolfo Bantilan na ay heart na ikamot tunga nagpray na apoy heart no. Salamat kay sa inyo nga tanan diha. Okay, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Niya sa kuani ni kanini ang Richard Verdan Velarde sa Juan 12:50 ug nasayod ako ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Juan 12:50. Okay, daghang kay salamat Brother Richard Velarde, Verden Velarde diha sa Toronto, Canada. Dios magapanalangin kanimo ug salamat sa imong pagpakig-uban kanunay dinhi sa ato nga programa no. Okay, ato ta higala ato ning tabok-tabokon og tan-aw diri sa atong monitor. Unya basig naa na po imusulod diha unya ato ning tagaan na kinini ang kahigayunan ang kuan pagbasa aning mga bot nga mga text messages. Okay, adto ta mga higala aning kuan no, adto ta aning pangutana nga unsa ni reaction ni Brother Donato ni Brother Donato kanang unsa ni Donato Ulantigi. Okay, daghang kaayong salamat Brother Donato Ulantigi. Salamat sa imuhang reaksyon no. Okay, ato ning basahon. Kana si Loor sir iya rapod na nga gipagawas nga huna-huna niya apan masupalpal lang siya sa Biblia. Tiaw mo ang kasuguan sa pagkaon para niya didto ra sa Israel. Ang napulo kasugo didto ra pod sa Israel. Maunang tawhana ang magtutudlo og bakak. Pero tinuod ba nga sa Israel ra
ang kasuguan sa pagkaon ug ang napulo kasugo. Okay. Salamat brother kanana ang Donato Ulantigi. May pangutana gamay ra. Tinuod ba base sa gisulti lagi ning luor nga ang kasuguan sa pagkaon o ang napulo kasugo dito ra sa Israel o ang buot niyang ipasabot wa gyud tay labot ana dito ra na sila. Ang pangutana nimo brother Donato tinuod ba? Big no. Dili na gyud tinuod. Dili na tinuod. Iya ra na nga kaugalingon nga panghuna-huna og pagsabot. Hinuon dili gid ta mo kondinar ni inining luor kay lagi ang tao aduna may kagawasan sa pagpili. Subo lang nga ang iyang gipili nga mga panghuna-huna ug baruganan dili mo'y gipabarugan diha sa Biblia. Una, kung imong basahon ang Isaiah 55:8, nag-ingon diha nga ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong mga huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Ang importante manggod unta niini brother Donato nga dili ta magbase o magsunod sa huna-huna ug dalan sa tao kundili ang huna-huna ug dalan sa Dios mo'y atong sundon ug atong subayon. Pero kay maumapod na gyud ang paghuna-huna ning luor lagi nga didto ra sa Israel ang balaod sa pagkaon ug ang napulo kasugo kana siya mao ginay butang nga wa na gina isulti ug ipasabot diha sa Biblia. Ngano? Niao. Ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ug 18 kini ang dapat nato nga pansinon niya. Gisulti dinhi ingon ni Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Tanaw unya nag-ingon siya, sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Kanang bawat lusok sa mga pulong ato gud unta nang huna-hunaon palandungon ug sabton. Nag-ingon samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Kung atong nuntan ba, atong tugutan apan dili lang nato uyunan kanang huna-huna lagi ning luor, hinuon hibaw-an naman nato. Kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang kasuguan sa pagkaon ug didto napulo kasugo didto lang sa Israel. Kining pagkasulti ni Kristo, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Ang gigarantiya dinhi langit ug yuta samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Unya dito ra sa Israel di ay nya kita dinhi ni aman pud tay langit na apo yuta. Mao ni ang mga punto o mga butang nga dapat natong pansinon. Ang budlay manggod nga nagsunod ta sa doktrina ug pagtulunan sa tao, nga wa ta magsunod sa doktrina, magsubay sa doktrina ug pagtulunan nga iya sa Dios. That's why nag-ingon ang Dios, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ug nganong dili magid nato dawaton ang iya sa Ginoo nga mga panghunahuna ug dili man nganong dili man ta musubay sa dalan sa nga iya sa Dios. Nganuman kay ang dalan nga iya sa tao ug imong subayon sumala sa Mateo 7:13-14, ang dalan baya nga paingos kalaglagan daghan ang nag-agi. Unya ang dalan padulong sa kinabuhi sigpit hiktin tutay rang nakatultol. Tan-awa karon hilabihang daghana gyud nga mga tawo nga nagmasinupakon sa kasuguan sa Dios. Labi na gyud sa ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo nga gihisgutan gyud dinha nga adlaw igpapahulay ang ila sa Israel ra o sa mga iyara sa mga Hudiyo. Unya karon kung atong tan-aw ni langit ug yuta man ang gingon samtang maglungtad way sayloan bisan usa ka kudlit usa ka tupok hangtod nga ang tanan matuman. Unya mo ingon gyud ta nga wa gyud na atay labot anang kasuguan.
Kung imong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tanawa ang gisgutan, tibuok katungdanan sa tao, bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Unya, Brother Donato, sa imo kahang paghuna-huna, Donato ulang tigi, kay ang imo maron diri nga reaksyon way atong gitagaag pansin. Sa imong hunahuna, nag-ingon ha, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Ha? This is the duty, the duty of man. Kanang pulong tao, kung sa Grigo imong hapitan, ang termino anang gigamit, anthropos. Unya, ang kahulugan niya na all mankind, all races of people. Unya karon nganong ingnon man nga didto lang sa Israel, iyalas mga Hudiyo, kini siya mga alibay, mga katarungan nga way kamatuoran, kay gisulti langit ug yuta. Unya dinhi wa tay langit, wa tay yuta. Dito sa Israel ra nay langit ug yuta. Simple ra gyud kayong pag-analisis. Unya, tinuod ba? Wa tay labot may tungod ni ana. Uy naa oy, ngano man kay ang tibuok nga katungdanan sa tao mao ang pagbantay sa kasuguan sa Dios. Unya niya atong basahon dinhi sa the Living Bible sa 1 Kings 8:60 and 61, no? Sa unang hari 8:60 o 61. Akong basahon na unsay gisulti dinhi, unsay nahisulat na ingon. Me people all over the earth. Nakuha nimo Brother Donato? Apilo na lang nato si Brother Loor kay ang may nahimong nahimong dugukan sa gitext diri ni Donato ulang tigi. Nag-ingon dinhi, me people all over the earth. Ang unsa kuno, mga katawhan sa tibuok nga kalibutan. So dili gid ka makaingon nga Israel lang kay all over the world naman ang gisgutan. Know that the Lord is God. Mahibaw nga ang Ginoo mao ang Dios. And that there is no other God at all. Tandaan nato na. Muna nga, dili gid ta mo ila og lain pa nga Dios. Dili kay atong pulihan hinuon og binuhat og tao. Unya nag-ingon dinhi matud pa, "Oh my people." Remember, nag-address ni ngatos katawhan sa Dios. "Oh my people, o akong mga katawhan, may you live good and perfect lives before the Lord our God. May you always obey His laws and commandments just as you are doing today." Malinaw ang gihisgutan dinhi. Matud pa nga ang giingon dinhi nga, "Oh my people, o akong katawhan." Ang katawhan gyud sa Dios nagsunod sa iyang mga kabalauran, nagtuman all over the earth, tibuok nga kalibutan, dili kay didto lang sa Israel, according sa doktrina nga gitudlo ni Loor. Apan sayod ta nga dili man ang iyang pagtudlo giyang doktrina mo'y pagsulundan, kundili ang gitudlo o gidoktrina man sa Dios dinis bala ang kasulatan. Kay ang balaang kasulatan, sumala sa kadong Timoteo 3:16, gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So malinaw din all the people all over the earth. Unya dinhi sa Contemporary English Bible, akong basahon na unsay gisulti dinhi nagingon dinhi. Matod ba dinhi, then every nation. Tanaw ha? Then every nation. Matag nasod. Busa dili gid ka makalusot niini kung ang imong doktrina og pagtulunan didto sa Israel ang kasuguan. Kay ang gisulti dinhi, then every nation will know that the Lord is the only true God. Obey the Lord our God and follow His commands
with all your heart just as you are doing today. So malinaw nga dili gyud kay didto lang sa nasod sa Israel. Pero kana mga pangatarungan ra gyud na nga wa gyud nay kamatuoran, ha? Mao na gisulti dinhi, oh my people, matud pa ang katawhan sa Dios. Unya ang katawhan di sa Dios dili magbantay sa kasuguan sa Dios. No way. Okay, atong basahon ra gud dinhi sa nang Hari 8:60 o 61 gihapon dinhi sa Cebuano version. Nag-ingon dinhi matud pa atong basahon na aron masayod ang tanang katawhan. Tanagis gutan dinhi sa kanana nga atong gibasa sa imbibi man ni aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Nag-address ni tanang katawhan sa kalibutan. Di kay sa Israel lang. Nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Napakalinaw higala ang gipamahayag sa Dios dinhi sa atong mga gipangbasa. Ang ato dinhi dunay dili ni kay ingong pangatarungan, ang ato kamatuoran. Unya ang kamatuoran pulong man sa Dios. Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tandaan na to na nga ang pulong sa Dios kamatuoran, busa ang inyong nadungog og nabati kamatuoran gyud ni. Unya sa atong gibasa nagingon, "O my people all over the earth." Tanawa, akong mga katawhan sa tibuok nga kalibutan. Nanasa man nimo masuta, maklaro, mapatinaw dinis Biblia nga maila nimo ba nga kana katawhan sa Dios. Kung atong basahon dinhi sa Pinadayag 14:12, ingon ni ini ang gisulti sa 14:12 dinhi sa the Word of God translation, giingon dinhi, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Wa ni gikuan wa ni gi-address sa tanang tao, didto ni gi-address sa katawhan sa Dios kini nga pagasulti. Pero ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Pero nini nga verse diretso ni siya nagapunting sa katawhan sa Dios. Niya busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. Unsa day ang katawhan sa Dios? Nagtuman sa iyang mga sugo. Kapag igo ka lang nag-angkon, katawhan ka sa Dios, unya wa ka magtuman sa iyang mga sugo, sorry, kay dili na maoy gipasabot o gitudlo dinhi sa Biblia. Gitudlo ra na sa inyong mga pangulo sa simbahan. Wa na itudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Unya, ang tibuok kasulatan gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo dinhi. Busa kanang gitudlo sa balaang kasulatan ato ra pud na nga gitudlo po dinhi kay kini nga programa sa kahanginan nagbase manibahin sa Biblia. Busa kun unsay gisulat dinhi mausad nay atong ginapasabot, maunay ato nga gibasa ug tungod ni ana nakadungog na hibalo ug nasayod na mo. Una dili kita makaingon nga sa Israel ra, dili man na pwede unya karon moingon ta nga ang kasuguan sa pagkaon ug ang napulo kasugo didto ras Israel, oy wa pay Israel nga nailhan ni adtong mga panahona, diha na ang kasuguan sa Dios sa pagkaon kanang gitawag og dietary law. Tan-awa ra gud sumala sa gihisgutan sa Henesis 2:7-15 ngadto 17 unsay gisulti diha matud pa, ug giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Unya nag-ingon sa 15:17, o gikuha ni Hiyuba nga Dios ang tao ug gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Hiyuba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas niya anang
bunga nga naas taliwala, dili kamo magkaon sa bunga ni ana. Tanawan, yan ang kahoy naas taliwala, dili kamo magkaon sa bunga ni ana, ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Tandaan nato, wa pa niining panahona, wa pa'y nasod sa Israel. Wala pa. Kay ang tao ani panahona, kay didto man istanaman sa Eden, si Adan ug si Iba pa. So, ang balaod sa pagkaon, nagsukad kini didto sa tanaman sa Eden. But remember, nga ang tao nakakumit og sala at tubangan sa Dios tungod kay gikaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Kung wa lang gyud unta mukaon si Eva, wa lang pud unta niya tintala ang iyahang bana, nga si Adan, uy dili man gyud unta ta makasala ron. So the first thing and the first step nga ang tao nakakumit og sala at tubangan sa Dios, sa diha nga iyang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. O karon, kining dietary law ug ang Ten Commandments magkakaiba ni siya. Kay ang Ten Commandments moral law man na, ang sa pagkaon dietary law man na. Karon niya, kung atong tan-awon, ingon ini ang paghulagway sa Biblia kung papaano nga ang tao nagkaroon og sala sa atubangan sa Ginoo. Sa Genesis 3:1 ngadto 6 gisulti, karon ang bitin malalangon labi ka sa tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og ang bitin miingon sa babae, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Tan-aw ra og giunsa sa yawa paglubag ang kamatuoran. Wa man mag-ingon ang Dios nga dili mo magkaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ang giingon sa Ginoo, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman apan gawas niyang usa naas taliwala, dili kamo magkaon sa bunga niya na ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon kamo niya na mamatay kamo gayod. Pero ang yawa nga di ay nag-ingon ang Dios, dili mo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Kung imong basahon ang sunod nga bersikulo, nag-ingon, og ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan ni anang bunga sa kahoy sa taliwala, nag-ingon kanamo ang Dios, dili kami magakaon og dili kami maghikap kay sa adlaw nga mukaon kami ni ana, mamatay kami gayod. Meaning, wa gyud malimot ang babae sa gisugo sa Ginoo. Kung imong basahon ang kining 3, 4 ug 5, kung imong basahon sa Genesis 3, 4 ug 5, og ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Mao na ang paghaylo sa yawa. Hinumdumi nga ang yawa wa magsugo ni Adan ug ni Iba nga kaunon tong bungas kahoy nga gitugot sa Ginoo. Ang iya ging gisugo siya wa kadtong wa gyud itugot sa Ginoo mo ipakaon. Unya tan-awa sa 3:6 Genesis nagingon, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon ug nga kinitakos ang paninguha o makalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga niini gihatagan iyang banog mikaon kauban niya. Mauni ang unang pagkasala sa tao. Mauni ang unang pagkahulog sa tao. Wala pa Israel ining panahon na. Si Adan og si Iba pa, didto pa sa tanaman sa Eden. Ingon yan na ang paghulagway sa Biblia. Busa, ang kanang doktrina nga kauntanan, dili na doktrina sa Dios. Kung naibaw mo kung say doktrina, pantulunan ba? Iya ka na sa yawa. Mauna nga maghuna-huna ka, mamalandong ka kung kang kinsang pagtulunan o doktrina ang imong sundon. Ang iya ba sa yawa o ang iya ba sa Ginoo? Simple raman na ang atong una-unaon. Simple raman gyud na ang atong pilian nganong ato magyud na nga lisod-lisoron. Unya, kung ato naman nga nuntan, ang kining mga huna-huna sa tao, dili gyud mahitabo nga kini takdo sa huna-huna sa Dios. Busa kita, igo lang kita magdesisyon nga ang atong sundon og tumanon
ang hunahuna ug dalan sa Dios dili ang iya sa tao. Mao na ang gihisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Busa iibahin ninyo ha, kung pagkaon that is dietary law, unya og ganapo kasugo that is moral law. Doon na itong miaging simana dunay nangutana sa ato. Sir, diin dapita diha na pulo kasugo, nga dili ipakaon ang baboy. Awa gyud lagi kay mabasa diha niya na kay lagi ang napulo kasugo that is moral law. Samtang ang balaod sa pagkaon ang baboy nabilong sa dietary law. Ingon niya na ang gisulti. Karon, aduna pay uban nga mga panghuna-huna nga kining napulo kasugo iya ni Moises sa makadaghan na gyud na niabot na nga mga puntuha dinhi sa atong programa. But I tell you nga dili na maoy gipasabot sa Biblia kay ang napulo kasugo dili si Moises nagsulat ug dili na kang Moses kung dili ang Dios. Kung imong basahon sumala sa Exodo 31:18 sa diha nga nakahuman ang Dios pag sulat ni ining napulo kasugo sa duha ka papan nga bato, iya kining gihatag ngadto kang Moises. Ang Dios mo'y nagsulat ani dili si Moises. Pero ang kasugoan nga gisulat ni Moises dili diha sa papan nga bato kung dili diha sa basahon nga linukot. Kung imong basahon ang Deuteronomio 31:24 hanggang 26 nga pagkahuman ni Moises sa pagsulat nga mga kasuguan dis basahon, ti man basahon ang gisulatan ang sa Ginoo papan nga bato o gunya gihatag niya ngadto sa mga libihanon. Unya niingon siya, kuhaan ninyo kini nga kasuguan nga tugon ug ibutang didto sa kiliran sa arka. Katong gitawag the Ark of Covenant. Nganuman, tungod kay kadtong arka didto sa sulod ni adto didto ang papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios iyan pulo kasugo. Samtang ang kasuguan ni Moises diha ra gyud kiliran sa arka, the Ark of the Covenant. Unsa maning sugua nga gisulat niya des basahon Esdras 3:2 mao ang kasuguan sa paghalad. So ato pong ibahon kay diha sa Biblia dunay mga kasuguan nga gipahunong na, dunay mga kasuguan giwala unya ilang gisabot nga mao nang napo kasugo. No, kantong mga kasuguan sa paghalad sa mga mananap tapos ikahalad si Kristo tapos naula ang iyang dugo didto sa Kalbaryo sa cross. Tandaan nato, kadtong mga kasuguan sa paghalad gihunong o giwala na sa laktod pagkasulti dili aplikado sa atong pagpangalagad karong panahuna. Dili na kinahanglan nga maghimo pa ang tao og mga paghalad alang sa kapasayloan sa sala kay si Kristo man ang maong tinuod nga halad ug mopasaylo sa atong mga sala. Mao man gani ang gisgutan sa Mateo kapitulo 1 versikulo 21 nag-ingon, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya pagangalan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas siyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. So si Kristo ang makaluwas nato maong nagpakatao siya niining kalibutan na. Unya dili lang kay didto sa Israel kun dili sa tibuok nga kalibutan. Pamatian ninyo ang gihisgutan sumala sa Juan 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. For God so loved the world, ang kalibutan yun. And ingo din for God so loved the world that He gave His only begotten Son. And whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Timan egyod, for God so loved the world. Wa mayon for God so loved the Israel. Busa kanang mga pagtudlo og mga doktrina nga ang kasuguan sa Israel lang wala gyud na matakdo sa gisulti dinhi sa Biblia. Hinumdumin ninyo nga nagkagulo ang kalibutan. Niya simple ra gyud kaayo nga pagpamalandong ninyo. Atong tugutan apan dili nato uyunan nga watay labot sa pagsunod ni anang napulo kasugo kay didto ra na sa Israel. Pero testingi ko no. Kanang mga sugo nga naas na pulo kasugo, testingi ang pagpangawat. Testingi ang pagpatay. Para may prueba nga may labot ta. Ngano man lagi? Og makapatay ta. Ngano man laging makapangawat ka? Og ma-identify ka, sigurado maging dakpon ka sa pulis nga didto ra maghaadian sa Israel. Didto ra man sa Israel. Magunahuna ta og mamalandong gud ta pag-ayo.
ug unsay hinungdan nga daghan karon sa mga taong gipatay, daghan sa mga taong mupatay, daghan sa mga tao karong gikawatan, daghan sa mga tao karong mangawat, daghan sa mga asawa o bana nga gipangkabit tungod na bunga na resulta na sa mga tao nga nagtudlo nga wa tay labot sa pagsunod og pagtuman ni anang napulo ka sugo kay didto ra na sa Israel. Mauna nga kamo dinha nga naay mga gwapo ug mga bana, ha? Kamong mga gwapa ug asawa, hinoon sa tinud-anay lang nga pagkasulti dili sa pagminaot, makonsidered magid nimo nga ang imong asawa o ang imong bana mo ay pinakagwapo pinakagwapas tibuok nga kalibutan kay asa man na nimo pamanaha pangasawa og di pa na gwapas imong pagtan-aw. Ang importante mao nga magamping ta ni anang mga tawo nga nagtudlo nga wa tay labot sa kasuguan kay delikado na. Ha? Ikaw nga bana, timan-an lang, liun lang, tuan na kas trabahoan, nakalakaw ka na. Puliha, mapulig, saka, musulod dito pulis inyong bahay. Nga naman, wa na ikasuguan, wa na magsunod. Mga resulta ug bunga ni sa mga pagtudlo nga wa itudlo sa Biblia, gitudlo lang sa mga pangulo simbahan. Nganong naghuot ang mga prisuhan karon, ang Muntinlupa, ha? Nag-abot sa nagkalain-laing mga lugar o dapit. Naglain-lain ang kaso, naglain-lain ang ilahang sentensya. Nga naman, ang uban nakapangawat, ang uban nakapatay, ang uban frustrated murder, ang uban homicide murder, ang uban murder, ang uban attempted rape, ang uban rape. Nga naman ni siya, gisupak ang balaod sa moral law. Unya mo ingon kita nga wa tay labot ana og hinumdumi baya gyud ang gipamulong ni Kristo. Usa sa tawo nangutanan niya, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" According sa Luke 23, kananaang 18 to 21. Ingon niya, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Muna yung pangutana, unsa may akong buhaton, akong makasulod ko sa langit. Unsa itubag ni Ginoong Hesus? You know what the 10 Commandments say? Nasayod ka ba kung sa gisultis na pulo ka sugo? Unya mo ingon ra gid ang didto sa Israel, mo ingon gyud nga wa tay labot niini, pastilan. Dili gid na mahitabo nga uyuna na sa Biblia. Kay kung kana sigurong mga doktrinaha o pagtulon-an na mo'y mapatigbabaw sa tibuok nga kalibutan, unsa kaha kagubot ang kalibutan. Nganuman, sa pag-ingon dili ka mangawat, tan-awa. Ngano nga ma-minimize ang kawat sa atong mga lugar o dapit? Tungod kay ang atong mga tanod, ang atong mga pulis aktibo. Tungod kay gigampanan sa mga pulis ang ilahang propesyon, ang ilang katungdanan to protect the community. Unya daghay mga anak karon nga nahimong ilo, kay ang ilang amahan pulis unya nisipyat sa operasyon na maoy na po sila namatay. Daghan sa mga asawa ron nga nabiyuda tungod kay gigampanan sa usa ka pulis ang iyang katungdanan as a police to protect the community, to protect sa mga tao. Unya moingon lang gyud ta nga wa tay labot ni ana, pero para mapruibahan gyud nga sayop ng imong gisulti, sulay ang pagpangawat, sulay ang pagpatay, sulay ang pagpanglugos, ug dili ka bagyod dakpos pulis. Kay tinuog ug wa gid ta tinuilabot ana, nganong dakpon pa man ka, nganong prisuhon pa man ka, nganong pailan pa man ka og kaso, nga wa man di ay tay labot ni ana. Pero ang gipamulong sa balaang kasulatan higala malinaw sa inyong mga igdulungog nga inyong nadungog ug namati. Hinaot pa nga wala nay tawo pa nga magabihag sa inyong pangunahuna niyan ang sayop nga mga pagtulunan ug mga doktrina. Mo bitaw na nagsulti si Kristo, Mateo 24:14, matud pa ni Kristo, magbantay Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. So ato nang bantayan. Hinoon ay sulat ng daan nga sa Juan kapitulo 12 bersikulo 50 niingon si Kristo, kining mga taong kumun ug walay mga kabangkaagan sa kasuguan. Naagi mga taong wa gyud kabangkaagan sa kasuguan.
Mao nga si Kristo nangutana siya ni adtong mga taong wa magsunod sa kasuguan. Lucas 6:46 ingon ni Kristo, nganong motawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Mauni ang pangutana ni Kristo nga dapat pansinon ug tubagon sa mga tawo nga wa na magsunod sa kasuguan sa Dios. Ha? Unya, ang gipamulong sa Biblia malinaw. Sa Juan 2:4 siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kapag ang tawo magbantay sa sugo sa Dios, bakakon na nan ug wa pud nay kamatuoran. Kay bakakon man kang kinsa man na. Nagingon kamo gikan sa inyong amahan wang yawa, kay yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan. Pag amahan gani meaning nay anak. Di ba? Na may bana nga dili amahan, ay asawa nga dili inahan, nganuman wa man manganak. Pero pag hisgot na ganig amahan, meaning na ay anak. Ang amahan, yawa ang mahas bakak. Natural ang mga anak bakakon sad sama sa yawa. Unya, sa unsa man maila nimo ang tawo nga bakakon ug way kamaturan, kanang pagsupak niya sa kasuguan. Unya, way kamaturan. Bakakon way kamaturan, meaning way Kristo. Kay sa Juan 14:6, si Kristo ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Brother Donato, hilabihan katinaw gaklaro ang mga butang nga gipasabot dinis bala ang kasulatan. Hinaot paunta nga ang katinaw sa pulong sinusama usab katinaw sa inyong mga salabutan samtang inyong ginapamatian ang pulong sa Dios. Ayaw kalimot ang atong panahon talitapos na. Dili na madugay ang Ginoo mo hukom. Dili na madugay ang Dios mo balik. Apan sa dili pang paghukom ug ang pagbalik sa Dios, hinumduman nato nga ato nga himuon nga sundon ug alagaron ang Dios aron ta nga mga luwa sa adlaw sa katapusan. Timan-ihin na nga ang atong kaluwasan nagadepende na kung giunsa nato pagkinabuhi karon. Kung maimpirno gani ta sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, kana tungod kay karon nagkinabuhi ta para impirno. Apan kung maluwas magani ta panahos pagbalik sa Ginoo, kana tungod kay ang atong gikinabuhian karon para og kaluwasan. Mamili ka, Brother Donato, basta nang naminaw kung unsa ang pagkinabuhi nga atong himuon karon. Ang pagkinabuhi ba alang sa atong kaluwasan o ang pagkinabuhi ba alang sa atong kalaglagan? Remember, ang ipamulong ni Kristo, Mateo 7:21, dili ang tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga nas langit. Malinaw ang gisultis Biblia nga ang mga katawhan sa Dios, sumalas pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, nga ang mga katawhan sa Dios sila nga mga nanagtuman sa kasuguan sa Dios. Maunay katawhan sa Dios. Busa huna-huna kung gituman ba nimo ang kasuguan sa Dios. Kay kasuguan nagistaho imong gisunod, na delikado ka, danger ka. Kay ingos Kristo, dili ba tanan mag-ingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Well, sa di patamuta po si galaato ning basahon. Niya si Ma'am Gina Tirana Pikit-Pikit. Ato ning gan. Good evening kuya. Dili man mo tingog sa Riudyo. Dili mo tingog sa Udyo o Riudyo man eh. Okay. Dunay kilat di ay mo na hinong nag-i-off ang transmitter. Okay, niya si May Barido Cuyos. Good evening, Kuya John. Solo flight lagi. Watching here. Bangkok, Thailand. God bless everyone. Uy, ma'am, kalayo na ba ni mo, ma'am? Uy, naaday kas Bangkok, Thailand. Lagi nagsulo ko kay si Brother Libby, ang akong regular partner. Nanganak si Ma'am Marley. Unya, dili maayo ang estado, ma'am, sa iya bata karon. So, tuwa siya. Unya, niya si Ninong Duming Bunukan, maayong gabi Ebra John. Walay tingog nga among mabati sa radyo. Nganok ha ni nga ingon. Man ani. Okay, maunay hinungdan nga wa mabati. Wa may mabati dia kay gi-off di ay ang transmitter tungod kay nagsigi og pangilat, no? Okay, mga kaigsunan ug mga kaigalaan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Hinaot pa nga ang Ginoo
magapanalangin kanatong tanan, no? Okay, ato paning tan-awon og kuani wa na bay lain dinhing nakasulod sa ato nga kuan monitor. Okay, muraga wa na naay lain nga nakasud. Unya okay, salamat na lang sa tanan nga kuan ni ay kuan ni Karonilo Itang. So, igsuon nga nangutan na ang kasuguan sa Dios sa pagtuman ani maghatag kanato og kaayuhan sama sa dietary law, maghatag og maayong panglawas og sa moral law. The Ten Commandments usa ana ang adlaw nga igpapahulay sa usa ka semana, pahulay og usa ka adlaw. Okay, salamat sa nindot nimong contribution, Brother Ronilo Itang. Niya si Brother Rupino Moreno na salamat sa heart og sa kamot nga nagpray. Unya niya si Moisi Salax Liaban nagampo og niya heart. Thank you so much. Unya niya si Remedios dito. Good evening mga bro. Maminaw mi karon Samuel ug Linda. Nogra si Inday Luciana wa jud ni silay undang paminaw. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay. Salamat ni nang Luciana din ha. Nogra. Niya si Steely Man. Good PM watching here in the Duwangan SDA Church Esperanza Agusan del Sur. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Si Sani Sumayang, salamat sa heart ug kamot nga nagpray. O niya si Richard Burden Velarde. Okay, ato na ning nabasa kaganina, no? O niya apod si Brother Tits, si Rodolfo Bantil. Dili this Brother Tits, matsansilam dahil na Rodolfo Bantilan. Okay? Salamat kay ato nining nabasa sukad pa kaganina. O niya, daghagay salamat ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Okay mga ikala, sa dili patamubiya sa hingpit, magampo kita. Sa limbahon og dalang panana mo nga Diyos na aga sa trono sa langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangini ang tanan nga nagapaminaw. Hinaot pa ang imong giyahan ang ilang mga salabutan dadas kahayag sa pagpangalaga di kanimo gipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan lang Pastor Joel Tirana, Brother Isaw dito, o ni Brother Libby Clavis, kini inyong ubos nga igalag igsuon. Brother John dito, magaingon sa inyo, maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.